Ta no? Maya nga ma limpyuhan ni tanan. Bastang naong palimpyuhan kay bunguto na kayo. Sa kay palimpyo sa naong no. Oh no. Matay gwapa ra ba tong bayhana? Basin day og maapila ni limpyo ron. Para palimpyo ron ba ni? Secret katong pinakalami. Karon ka lang. Go, la. Oh no. Yan. Bakol siguro ng payaga eh. Naaw na ko ba? Buanga ning ako. Akong mansyon. Daghan kay nailad ani ba? Touchscreen ah. Touchscreen tayo ni. Touchscreen nga panit sa lubi ba? Piting daghan na ilad ani kay. Naay mo kontak nako. Ingnon man ako nga ari lang mo sa kong mansyon pero wa sila kibaw. Nag-abot nila. Ang ilang makitaan, payag. Pero di gid sila kamahal. Bisag ingon ani lang ning payag. Pero makauli gid sila puro gid na nagkaang ay sus napay akong himan nga grabe mga antik ay mga antik ang himan ako ay para limpyo kasi lami ate gilo kaya unya na sila ay ni kontak di gito magmahay ron. Oh no. Turog kaang stron magilukan sus ang sus di gid di gid magmahay akong kwat-kwaton kay siguro na ana turo taon kay may sulti nga karong orasa ko no. Ano siguro paabot paboton lang. Makulog mo siya. Payag man eh. Ingon siya. Adto lang sa akong mansyon kay adto ka kliningan kay tuwa dito tanan ang ako ang mga gamit. Matay buda sa kuan kay libong na ba niya siya ba usa diha nag-inusara. Mahinluan kay kapilin. Kini ay. Ayo. Oh. Nagkawas niya. Ano, nag-ayo na po. No, nagpadulong. Sana all. Makatinlaw ra sa tiron. Oh, Ayo. Aw. Ay, Ikaw tong ning kontak nako nga magpalimpyo. oh ako to niya. Kung ka mansyon ni imuhang balay. Aw, oh, mansyon ni ay. Kuyawa. Mansyon mo ni mansyon diri. Sana all. Layo ko sa dayon inyo diri. May gano? Adool. Kanya sa man magpalimpyo na ka? Aw, oh, mao man may kung tuyo gyud kay. Aw, sige. Kasi kung sa kalayo ako lagi ning ari kay para nga malimpyuhan Oh, kay. sige. Malimpyo. Atong sugdan. Aw. Sa may gusto nimo babaw, ubos, tunga-tunga. Kuan na sa oy kanang sa babaw lang sa unahon lang sa kaning mga kuan kay daghan ra ba kay yuta niya di ra ba ni mahalin. Aw sa ato pa. Ang babaw sa unahon. Ah, sige, diri Aw likod. ikaw lay akong adto kasi imong unahon. Oh no. Tunga-tunga. Oh, Sige. ikaw, depende, depende. Sige, lingkod sa diyan. Kuyawa siya kuan niyo. Oo. Antik ni, high-tech. Diri ta molingkod. Oo, sige. Sana all. Antik man sa Ni dikag ato man mga. sugdan. Oh, no. Kay antik man din na imong Gikan bere sa kaning imong kuan. Sugdan saan ni? Pwede din wait nga pahinlo ra ba ta. Aw, pwede. Man mo. Madalag sa butabot. Ko maratol mo sa kuan ang ikat kay upa mo sa kagay gud babae gud. Ay, rato ni sing. Kuan ang diri sa kumpaa. Oh my God. Ay, ang kay kita diri ko. Asam di unahon nimo ani. Saan napas mo ka? Wala oy kanang nag Pasmado guro ka tamo. Ana ba? Ana. Di ana diri. May. Atong lingkuhan. Bantog ra nga. Ganahan gid sila magpalimpyo diri kay yun ani diri diri ay. Oo. Oh my God. Sige, limpyuhin na diha. Sana all. Patulo guro ni taghana. Sige na, sige na. Ang tiil ito unahon ay. Ang tiil. Sige, sige. Sige, tiil na lang. Sige ba? Ang tiil na ito unahon kay mura mag. Unsa man ka napas mo ka? Yun ani man gud kay layo biya to ang gibaklayan diya namo. Nako di ay. Gratula. Grabe po kag tiil nga. Mura mag kubalan na ni maayo. Isipog diri kay Ano? karatol diha kay Anak lang. Ha? Anak lang. pagkaratol kay migo ay pagkurukuro kay maapil gid ibot imong kukoron og magsige kag luhag kay di man ta katarong og kuan magdugo ay nang Ay, oni sige, sige. Ganun lang. hinayon. Ay paglangas siya kay pagkina yung kuan na gyud pagkina yun yung kapala nagmaayo ay. Oh my God. Sa man kami ko nga dili usa nito. Oh God. Yun ani dili maglimpyo diri. Sa imong mansion di ay. Oh, yung ano ni? Ano ni paglimpyo? Mo din ganahan sila mo palimpyo nimo. Sige diri oy. All. Ay pagkurog-kurog. Ay kuhitang nag-apil akong dughan ko. Wala uy, ikaw ra nagprestar diha ani. Diri mi ko ipat isay na imong duha ka kamot, isay na. Oh my Unsa man God. ka nga ratulo man kaayo di ay ka. Tao mo ko hindi sa sa babae. Oh, no. Mo na nga. Mahadlok dito nga mupa. Oh no. Birhin pa. Mabitaw nga. Yun ani din. Balik na sa kuha ni sunod adlaw magpalimpyo na sa kuha nimo. Unsa na to palimpihan ko? Oh As my bahala ang God. buwasa sa nahuman na. Kay may nang maandaman sa nako. Oh God. Ko katunong kay mukurog bang ka? Ayaw pagkurog ni ka. Kit sa masidi kurog ani. Sino diri dapit? Ay dapit na unsa man pud ka? Ayan lang di nga uy. Basig maputol ni. Maputol gini yung piti kang banhaa. Ana piting buhaga. Di ko katunong oy. Sa us. Oh sige, manami ko. Sa pay lain diha palimpyuhan. Mana tog limpyo tanan. Wala to migo. Nya unsa pa may lain diha migo? Dai last na kung palimpyuhan. Ano miga ba? Dama ka ni tanan limpyo. Ah, utan na ni babaw. Tunga ubos. Tunga. Eh, may labot ni tunga-tunga lang oy. Kiri lang ako ang diri sa babaw miga kini ba? Naa kay para limpyo ani miga kay naara bay puti-puti na. Oo, daghana na gito. Oh my God. Naay para, naay para na. Ay, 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 miga. Di lang ko ano. Di lang ko ano miga. Dili na.